Ang video na ito ay sadyang ginawa lamang upang tayo ay matuwa at maaliw. May iba't ibang eksena, karahasan, sexual na hindi angkop para sa mga batang nanonood. Maraming salamat. La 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 la. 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 Bidu bidu. Sus. Inom naman ko sa kumagabataan no. Kaniya ito nagidat pa ko 14 anyos. Wapit ko sa tanggalan ng kampiyon. Muda ako ko permente sa tanggalan ng kampiyon. Binamukanta ko ni la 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 la. La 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 la. Ako ito makondra kanita to si Kwan. Isa tong nga tong Kwan na ibayhana. Sakto din si Kwan si Tikya. Asa na katong buang karon. O tira ba itong daot ka ni Adto. Pero karon sus. Di na siya parehan ako ba nga. Nindot kisa ng kukuan. Tutoy. Pero akong tutoy no. Nadigahom-gahom. Ay saging gigutom jud ko. Bukaon sa ko. Tambay kami mga basa, oy. Lah. Si Gata man ha. Gata kanta pang animal. Akong duulon, be. Sardinas ang akong sudan. Martes, sardinas, giitlogan. Merkules, sardinas, ginis. Hoy! Ay, malipayon lagi ka sis. Ay, siyempre tikla. Ito kakibaro tikla, no? Klaro kita ba? Wala eh. Nabagdok ka na sa kasi mong bana ba? Malipayon Ayun, lagi ka bana. sis ay. Ito ni mo tikla, no? Ako tikla, no? Ano ko, anang lang Wala ako, ana. Ikaw, pero ana. Wala na ko, ana. Ako, lato-lato na ako, aron. Mga tagbaya ba sis? Si mga on. Oy, ay kukun ha. Ibaw na ko, no? Nganmianhi ka. Kaya nangita na bugag kaon. Walay. Dili na kumakaon sis. Nga. Ikog na ko sis. Sige na, kamakaon kag saging. Laki kang saging. Taas niya, tambo. Wait, may sagod. Lami kayo. Napay ato ba? Oo, saman. Yari ko diri kay. Naana sa ko balita nimo. Nananabog ka, ana. Oy, wakakibalo, no? Sa una, sa imong pagkachismosa. Among biyak ko ato. Oy, ngayong biyak Ginoo ni ba? Ni ba sa biyak ko ang Biblia ron? Yung Ginoo, ayaw mo paghilabot sa usa ka tawo nga nagpatong sa iyang isig ka tawo, kay naghimo nagtawo-tawo. Sa ay na paglibak oy. Da. La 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 la. Oo, magana sis. Uy, Oh, milagro kay pwede na nimo butana karon. syempre, nag-imin-imin ako ron. Anya, di kayo juga mo ka og saging. Pariha biya taguha biya. Eh, Uy, saging. napay ato ba? Oo. Nakoy tuyo nimo. Usa lagi na. Na ako noy. Mangita og kanang magpaabang ba? Nako nimo bisita karon diri. Mangita ako nagpaabangan. Unya. Nadunggan man ako dito po sa unahan sa mo. Silingan po nga chismosa kayo. Oh. Kahapon nagtabi. Usa ko sa mga kuno, ano? Wapa ko na to siya kuno. Gikan ko na to siya sa kanang Japan. Puti. Ha? Hala. Sa to pa kwartahan. Hala sis, naano sa tayo libak undo ha? Ano di ay? Kung nakita siya kaabangan ba? Ako lang bawa na kung bana diha. Kaya siya ka paabangon. Kung mga kwarta ta, oy. Sa magka, oy. Nang imong banda, di ka na masuko. Ay, bahala siya. Pag nakita siya abangan niya, ha? Kaya siya kwarta. Mga taglipas. Mukha lang siya nako. Mutadyok lang siya nako. Di ba? Hita-hata. Mga taglipas to. Sabi niyo, Uy, napay ato ba? basta lagi. Napat imong saging. Ako kung sagi. Wala pa, gusto mo ito rao. Naam na dia sis, oy. Wala na unsa naman ka sis, oy. Ay, syempre, oy. Ako yun, ako nang itaguan yun. Kaya aron siyang hinog. Kung ano biya nga siya, pati ko ng hilaw. Wala na. Pati mo ng hilaw, ah. Pero pag buta na ko sa kong tuti, hinog yun na. Unsa na sis, sis? Gusto nyo ka na, uy, nasa to ba? Gusto mo yung kamato, di mo gainom na natin ka pagkakajak. A few moments later. Ako sa idoy ha, nasa ko'y kwaon. Idoy. Uy, Idoy! Uy, Idoy! Nonsa naman ka, oy! Sorry kay ma'am, napay ka di ato. Gibiyaan man ko nimo. Sorry kay Nga, ma'am, oy. pati kita Rose, bumag, bang, tugra init kayo. Karoon lagi ka payong-payong. Ay, Tara mo. ay, naku. Na, padayon ta. Ayo. Saan? Ano ba kayo tao? Ayo. Tayo pa. Ano
nga ako ang maayo, nga ako may amo. Ay, karahong dako. Hoy, Idoy! Idoy! Kaunsa makadiha? Naano sa na mo? Pagkadangagong. Usa man, ma'am? Usa man, ma'am. Ayuwa dito, mi. Ayo! Yun nga. Ayo! Ayo mga lula! Mga lula! Kinsa man na? Ayo! Lula ko no! Say lula oy. Ka lula oy. Oy! Awa ba respeta ning bataan eh. Sino gibangita? Lula? Awa Di ni ba lula lula, ka oy? Uy, sa ato. Naatalig ko. Ayun na pa. Saan magkain nga? Maigot at mata na yung payo no. Ibusa ko no na. Para kay suri tagtarong. Kapay payo sa kaoy nga. Ano na makayo na may init. Sa pagkana payo. Amo. Alay ma'am, kamay pag-tabi ani ma'am. Hi ma'am. Hi ma'am. Good morning ma'am. Good morning ma'am. Ma'am, Pwedeng mag-ila-ila ni mo ma'am. sama na ma'am. Sama na. Ma'am. Aw, ilas. Arti kayo sis. Lagi. Puro dili bag ko ano ba nang matapikig lawas. Sus. Ako yung mga bukton sa imong bukton ba? Arti kay sis. Uy, ang yang ano? Nagla expresses okay ang ngay. Ang bukton balipak ang imo gukod. Ay, Sige, nga niya. Ay, Wala ma'am, oy, niyo ko ma'am. Ang inyong amo. ay, Amo ang inyong amo. Wala ma'am. Ako tagaling balay ma'am. Ha? Ako tagaling balay. Ikaw tagay ni balay? Kaya naman tayo day ma'am. Silingan mi duha ma'am. Sino nga balay? Asa man ang balay? Wala ko'y balay ma'am. Ito sa unahan. Imo lang lagyan Sino ma'am. nga balay? Silingan lagi ba ma'am ba? Siya ma'am, to sa pikas balay ma'am. Ma'am pikas balay na siya ma'am. Kaya balay ma'am pikas ra. Wala Kung sa human. mga nanay. Magkaroon na siya chika ma'am. Napay ato ba? Unsa man ni Ito sa tuyo? tuyo day ma'am. Kuan lagi kaning mangita ligo kaabangan. Abangan. Sakto. Oh, nagabawa nga nung mo ma'am. Itimin ka na ma'am, mga kung ako yung gibuwagan akong bana ganina ma'am. Kaya di kwarti kahatag na ko. Pero mahal pa din akong abang dili ma'am. Kaya ni mo ma'am. Kaya ra na oy bisag usa pa na kami. Upan ni sis. 5 pero eh. 5 mil. Kumani dito sis. Oh, panglabay na sa mo aday. Ha? 5 mil. Ya ma'am. Pwede ra ma'am. Ya. Kani ma'am, imukan ma'am. Yung sa ma'am, iyakan kang amo. Kuan ang balikan, dugan na na. Ah, ma'am, pwede ma'am. 21.5 Ma'am, oy, years old. pwede naman ma'am. Kaya ma'am, duha ka, kuan ma'am, buwan nga, kuan down ma'am. Ya, katunga lang ma'am. Pwede ka na siya yung gidahon ma'am. Ay, dili na mahimo. Oy, kaya waking bodyguard. Ikaw sis ba? Nanasin mo gibigat ka. Ano lang sa kong papa? Ma'am, sure ka ma'am, ngayon mo ni balik Ihatag kong bodyguard sa kong papa. Kaya dili niya makuha na akong ka-beauty ba. Kaya maunsa ko ako maglakaw-lakaw ko ako ra usa. Amo ba? Ya ma'am. Napay ato ba? Kano sa bang kata mo human ani? Mo apam ka ka. Tanawa dito sis. Tara na dito sis. Kaya sa sulod ma'am, tara. Tara. Ay gwapo. Ay kagwapo be nimo. Oy. Ayaw lang. Ay. Ayaw na, ayaw na. Ay gwapo. Dali ma'am. Patanaw sa kung kuan ma'am. Mano mong balay ma'am? Uy sis. Si mama. Sorry. Oh, abi na ko ikaw. Kamot sa kamot. Mo na yung katabangan. Oh, ma'am. Oh, mao na siya ma'am. Ma'am, bakit ibalo ma'am? Nung kung kay papahimo ba ani ma'am? 2.8 million ma'am. Sabi na ma'am. Dollars pa yun ma'am. Oh. Sige ninyo kay. Hindi makuha ni ma-rich. Mapuro, mapuro. Meanwhile, Ya ma'am. Nakawin ka ma'am. Pila girinta ni? 5,000 ma'am. Sus ka gamay. Mao pa oy, dako-dako ana. Oh, ikaw po ma'am kung kung anong okay rekistanan ma'am. Sus. Ay, chiki. Dili oy. Asa na ma'am? Mao na yung cellphone sa gawas. Ah, mao ba? Isin lang nako sa GCash. Ah, pwede ma'am, pwede ma'am. Di maabot sa GCash. Oo. Padana kog Shopee. Oh, pwede ma'am. Ha? Wala to nang. Oh, sige. Balik na ni diri na. Asa mo tayo mong kuha ni mong bodyguard eh? Asa man to si Idoy. Kung mga bitaw mo, kaya ako nagtanaw niya kung asa siya. Oh, Ato lang. Ato ba kaya natin sa number. Uy, number. Oh. Wala mo gigi cellphone. Wala ka kamaibong ko ani oh. Mas gwapa para ko ato usa. Si Agata. Oh, si Agata. Murag ka ng tiguang ba nga minupos. Para ihabi ta mong duha. Hinawayon sa nimo oy. Abi kay gwapo man ka, hinawayon kay ka ba? Hoy Idoy. Dili lagi ko la, oy. Oh, Idoy. Oh, ma'am. Usa man, ma'am? Ya, ma'am. Nakauyon ka, ma'am. Ilan na lang lagi kay wa may lain. Ilan lang. Ako ang gulong gituyo kay temporary ron. Sis, Ano si may ato ba? Oo naman. Saan mayroong adlaw di ay? Karo Bernes.
ang nadunggan ako sis ba sa mga chismosa sis ba. Oh. Nakabantay ka tong nag-abang sa inyo ha sa imong balay. Oh sis, kato laging hambugir kasta na lagi nga. Mura bisag sa kinsa, magsige pagdadasa yang pakuan niya katong yang spray nga. Yan, banana siya. Kahilas oy, mura ba yang dagway ra ba mura ba unsa? Ato sis ba. Nag-ingon sa mga chismosang silingan sis nga labaw pa nato. Labaw pa sa nimo nga ang kato ko na nag-abang sa inyo ha. Anak ko no tong kapitan. Anak tong kapitan? Oo, oy, anak tong kapitan, oy. Kapitan itsi kato murag naong si Tanggol. Oo, oy. Nagkita mi kumari gahapon. Unya, Kato akong kumari ba nga kisa mo kumirin ang mo. iyang anak ako ang kinugos. Ha? Nya, kato may pagka maritis ba biya to. Nakita mi Kaliwat na ni Moses. nya, among gilibak tong kato nag-abang sa inyo ha lagi. Mo ba? Iniingon siya nga anak ko na tong kapitan. Oy, Ikaw mo pa. maabitaw sis nga nakaanak ko sis ba nga ala. Kabata pang manato niya, oy. Basin siguro sis, nga nipahawa to sa ilang sis. Dili lagi itong shabu lagi sis. Oy, dako akong duda sis ba. Ano sa Basin siguro sis nangita to ka lajingan ni sis niya. Dito lang napunta sa inyo ha. Asa akin pa? Abutin ko ipasabot. Kato yung bodyguard, sige atong uyab. Ya, yan lang giatik yung bodyguard. Aron dito lang masakpan duha. Maogi akong duda gani no. Iya ko tong uyab. 5 minutes later. Kapoya sa akong gilakawan, oy. Tira mo layo sa akong gilakawan, ra ba nga? Nangitar ba sa akong anak? Ito ba kong anak ba nga gisugon ko pahugas o plato? Sige, sa cellphone. Tira bang tong ko ano tong bata ah. Huh. Paitang ka na buhiya eh. May duha ka babay? Ako toon be. Anak itong Kapitan Itsoy? Oo, oy, anak tong kapitan, oy. Mao ba? Wala kas kay balo di ay. Na, putir pa itong niwang nga, waka ito kabisyo. Gano? Na, ang akong duda gali nga murag nag-rugby siguro tong bayhana. Mo, o, nag-video. Mao ka bulkasil. Mo gani. Unya, kibaw ba kasi Kapitan na nga nagbisyo na siya? Unya, kibaw ba kasi nga iyang anak naroon diri sa amo nag-abang? Bawlan ka. Da, maabot ra gyud ang punto sis nga may bawan ra gyud na. Maulagi. Unsa man tong anak ni Kap? Oy nga. Wagking naman ka ito, oy. Maulagi. Wa ba ka to? Basig gibitok to ba niya? Purgahunon. Sige, dito po tao nga. Ako yung kaneno na matikdan, no? Katong lalaki. Saya ba, bukupot siyang kamot. Jesus, ako pagduda yun nga. Di dito siya kuhan, dito niya ba di ko. Yan. Uy, Kap! Oy, Kap! Gani na ka di, ha? Oy, kinina ra ko diri. Sis. Di ka pa sa pagsugod na mong storya? Ah, naminaw ko ninyo. O sa inyong chismisan. Tensa, Sis. nangita ka mo, nakita ka sa anak nga katong babae nga pution? Tong daot ba? Ikitubag, oy. Ay, Patay. ikay pahala na pagtubag ko. Ikay di ko makatubag. Nangurog na ko, ay. Napatay tadi sis. Nakadungog na ba sis sa atong kuwan, sis? Gikan Ikaw, manggod. Gikan pa kuno sa pagsugod. Nadamang ko kasi mo pagkatismusa, God. Marites mo sis. kay kagot. Yasa, mata niya Parang hibito nagkaroon. tanduha. Ang saon mata ni. Ikitubag. Ikitubag. Ako lik bala. Kap! Hindi na rin ka, Kap! Oh, kinina ko diri nga naminaw yung duha. Amo, mga tismis ko mong duha. Ha? Among duha, ibang barangay ito mong duha. Ayaw ka po! Ah, basta ibang barangay ito mong duha. Barangay! Bahala mo diha! Bahala ka diha! Bahala ka! Balik! Balik! Uy, agad na! Agad na! Patay! Balik! Butang eh!
galing. At tumibay.